mag-exist ang libro kung walay teacher. Dili mag-exist ang libro kung way responsable nga mga tao nga nagpa-exist ana. Mayong adlaw kaninyong tanan mga sir ug mga ma'am. So karon gusto nako ba nga ihatag ang mga puntos ug kanabitang mga butang nga diin subay sa baruganan Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana concerning sa approach nato niining maong libro nga gitawag og balaang kasulatan or Biblia. Atong hinumduman kanang manggong libruha kanang gitawag og Biblia, wala man gud nagparachute ikag langit padung kalibutan. Niagi man gud siya og tawag ini nga proseso. Nga diin nga ang mga tao nga gipili sa Ginoong Dios iyang gigamit aron ma-provide ng maong mga basahuna. And for the first 1,000 years sa kinabuhi sa gitawag og mga Hudyo, wala sila gibit-bit nga mga libro. Kaya mga scrolls man to. Ipangsulat man to sa tawag ining kanabitong mga nilnukot nga basahon. And at the same time, dili pareha kaniadto o dili pareha karon ang mga libro kaniadto kay sa kuan nang giingon unlike karon ang maong gitawag og daghang mga libro giusa naman nga mamahimong usa ka libro nga ang title niya or gitawag niya nga Biblia. And at the same time, ang pagtawag man gud ana is wala man gud gitawag ni bisan kinsa nga tawagon ng Biblia kanang Old and New Testament. Ang simbahang Katolika na ang nagtawag ni ana. So sa may ako ang gitawag og punto. Ang pagtulunan sa mga higalang mga tagak, mga sir o mga ma'am, ingon sila nga dapat Bible alone, dapat Biblia lang ang gitawag og tuuhan, ang Biblia ra ang makasabot sa iyahang gitawag og kaugalingon. Actually, kana manggong Biblia manggod, nituo ta kita mga Katoliko nga the Bible is the written word of God. Buti pasabot sinulat nga mga pulong sa Dios. Pero di na mabasa sa Biblia ha? Wala kay mabasa sa Biblia nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios. Never ka makabasa ana. Daghan na kung mga di Katoliko gipangutana ana, pero wa gyud nakatubag. Asa sa Biblia kapatulog bersikulo nga nag-ingon ang Biblia nga sinulat sa pulong sa Dios. Nya kung katawanan pa gyud kay nagkutlo pa gyud og kining tawag ining St. John chapter 1 verse 1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Dili man na Biblia sa Kristo man na. Nya kanang sa San Juan 17, mingon sila ang imong pulong kamaturan, refer man na ang Ginoong Jesucristo. St. John chapter 14 verse 6, dili man na refer sa libro. So, diha pa lang daan ang atong mga higalang mga tagak nagbitbit og Biblia. Mingon sila ang Biblia ra ang makasabot sa iyang kaugalingon. Nya pagkaman di pod maka-explain, makahaptag og dako nga prueba nga mosuporta sa ilahang gitawag og panabot. So, ang point nako mga sir ug mga ma'am, dili mag-exist ang libro kung walay teacher. Dili mag-exist ang libro kung way responsable nga mga tao nga nagpa-exist ana. Murabag kini diri man gud sa ko ang gamay nga library na ako'y tawag ining mga basahon nga mga balaod, Bible dictionaries, mga dokumento sa simbahan, Biblia ang ibabaw. Actually ako nagikuan gi tanggal din kay nagatuluan mo gani. Diri ang ako ang mga versions nga Biblia. Diri pod ang mga fathers, liturgy ug uban pa. So for example kini nga tawag ining libro, The Revised Penal Code. Ayog ingna nga mag-extra nag-iya nga way nagtudlo. Di ba? O way magtudlo niining maong libro ha. Imposible. Og ako nga nagbasa ko ini, magbasa ko aning maong gitawag libro ha, wa nagpasabot nga abogado nako. Tungod kay nagbasa ko ining maong gitawag og libro ha. Walain pa nga kining kuan, lain pa nga gitawag og libro. For example, kining the code of canon law. Imposible man mag-exist ng maong libruha nga way nagtudlo. Di ba? Unya kung magbasa kini, wa nagpasabot na canon lawyer na ka. Kung mag-quote ka ini, wa nagpasabot na canon lawyer na ka or teacher na ka sa canon law. Kay again, dili ni mag-exist ng maong gitawag og libruha kung walay teacher na agyunay teacher. Same pod sa balaang kasulatan. Ato ning kung ano mga sir ha. Same pod sa gitawag og balaang kasulatan. Nag-exist ang maong libro na ay teacher. So pangitao nato na ang teacher. Kaya nga naman kay imong panigalungan sa Kristo
Saint Matthew, ang kaon mo mani ba? Saint Matthew, chapter 28, verse 20, tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. So, buti pasabot na ay gipili si Kristo nga mga teachers nga mo ay mo tudlo concerning siyang teachings apil ning gitawag og Biblia. Asa man ang mga teachers karon? Kada mga pundok, mga sekta, mga sulpot nga mingbuto lang after gitawag og 16th century. No, sir, no, ma'am. Dili yun na mahitabo nga mauna sila. Kaya ang Biblia nag-exist na before pa nang gawas ang ilang pundok. Munang, kung di mo mutusin ba ang Katolika, pangitaan ninyo ang kanang maong iglesia nga diin mo ay mutudlo concerning ining libruha nga gitawag og Biblia. Kung di ninyo na makita bisag pagkapila mo moangkon nga tawag inaano mong Espiritu Santo, binot-botar gyud nakutob. Napagi nakitaan nga o nabasahan nga comment nga kung magbasa ng Biblia magampo daw kuno una. O kanang mga 45,000 Christian sects be, mga sekta. Imposible man na nagbasa sa Biblia o sa nag-ampo, pero nganong dili man pareho ang ilang panabot. So, buti pasabot, lain-lain ang espiritu nga ilang nga dawat. Dili tong espiritu sa kamatuuran nga gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Kang espiritu sa kamatuuran, magtudlo man sa gitudlong Kristo, magpahinumduman. Na sumal pa sa Pablo, Ephesians chapter 4, verse 4 to 5, ang panin Saint Paul, may usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Ginoo. So, kung usa ng Espiritu Santo, ang ilang nga dawat, sa diyan nagbasa sa Biblia, dapat nakasinabot sila. Pero nga naman nagkasinabot, nga naman kay dili Espiritu Santo ilang nadawat, kung dili Espiritu Tunto. Mao na nga akong pangitaon ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Sa kudang gingon, kung di na Katoliko, din i-provide ninyo. Kaya sa mga iglesia din, pagkawan atong tanawon, ang iyang kasisahan, kaya para makita nato nga maobagyod ni ang iglesia ang gitukod ni Kristo. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.